Paano natin yung agad siya gulo? Mabakal niya ako. Yung agad siya te? Daog niyo. Asa talaw talaw balikan ko Lord. Andre. Nilang diba? Lagyan po ni. Lagyan ko. Ano gawin? Sige. Oh, no. Daog niya po ni. Daw. Daog niya po ni. Scatter mo. Alpa. Asa man, kisa pa. Anak mo. Rakrak, oh. Bigyan ang dito, te. Wala para. Ulungag niya lang, ay. Rak, alin dong. Lahat ko. Okay, Pinta game, pinta, dinay. Wala ta. Tanaw na tungal na. Wala. Wala ta. Walinta. Big. Yes. Wala ta. Wala. Inday. Wala ka? Ano na? Dinong gaw ka nung ligaw? Kaon. Wala. Yawa papa naman yung gagawa. Ano iyak? Ang ngungit ha? Kau ka tanaw mo ka. Ay, tutoy lang na siya, eh. Ano din ang gagawa pa na? Di ba, tutoy siya ba? Ako yung mama, pero dito gatutoy niya. Tarang mama, guys. Ano? Nunuso ni Siyo na. Tatay ka liya guys. Oh. Ay, nagkuha ng unod ha, rakrak na. Ano sa baw? Naman. Namit sa bawang bibi. Ano ka? Karakrak ng kuwan. Kaon ka? Pwede ka man akong palkin. Usa ka hul. Walay patuloy. Init man. Pila day ko sa kahol. Oh, gaya papa ha? 90. Tama mo. Pareho na dito sa ato, no? Kung maglitson ka kay 290. Sila ni? 290. Hmm? Init. Ingat. Ya, buik na. Rakrak! Imong anak, day, Jean, day. Namiss ko sila. Kao na?